akong hinabion ang usa ka successful businessman dinhi sa lungsod sa Konsolasyon kung diin ang kuniya ang 2019 Outstanding Professional Custom Broker, Asia's Dynamic Chief Executive Office Logistics. Kanang giingon nimo nga successful, medyo bugat para nako ang pag categorize bitaw sa akong kagaling nga successful. Kay para nako layo pa kay ta sa tinuod. So wala na ko gi-consider ang akong kagalingon nga successful, kay para nako dako pa kayo taog angay makatunan, kay layo pa kay ta sa tinuod, okay. Kumbaga welcome back sa atong episode 15 sa Pakighinabi, dili lang sa Ang Bisaya TV. Karon atong padayonon ang usa ka negosyante dinhi sa Konsolasyon. Alright? So, ganihan, nag-hiskot lang tag-clip lang sa business. Unsa may ko-answer, why do you start up a business? Okay, so, ang kaning pagka-negosyante, Manggod, bata pa ko, mahilig na gyud ko mga ginagmay nga negosyo. So, kana bitong kasuway ko anang samtang nag-eskwela pa, manuroy ko og saging kanang bananakyo, kasuway ko paninda kanang magbuhat og kanang binoylos or paan nga pinisi sa among silingan sa garing sa una nga akong isuroy nga para taon makaginansya gamay para na ipang puno-puno baon. So isip usa ka bata nga na anad nga madiskarte ba, so murag in-nature na yun na ako nga mahilig kong negosyo-negosyo. So, since na ay opportunity nga nahimo kong customs broker, o niya, na ay opportunity nga makanegosyo, so ako yung gi-grab ang opportunity nga musugod ko. Medyo lisod, pero of course, kailangan sugdan para mahibawaan na to kung makuan ba, mo-successful ba. Alright. So, unsa man tong time ano sulkag business, sole pa to siya or yes, corporate? Yeah, of course ang karon Manggod, medyo dako-dako na ang negosyo, but nagsugod yun ko as a single sole proprietorship. Mm-hmm. So way back 2005 katong ako ang customs brokerage, until now present pa siya. Gi-register to nako way back 2005. Though lisod, pero naka-survive raman kaluoy sa Ginoo. Mm-hmm. Now from the customs brokerage, way back siya mga 2008, nagpa-rehistro po ko o another company, which is a corporation na, kanang ako ang Alin Logistics. So, corporation na siya, niya engage into trucking business. And then, daghan ng mga nasunod nga mga related business sa logistics o sa trading of goods from other countries. So, mauna po, mauna siya sir, ang history sa negosyo. Right. So, wala na to na exist among soul karon napagyapon? Napagyapon. So, until now, napagyapon. In fact, ang akong first time client, way back 2005, hantud karon ako pagyapong kliyente niya. Dako na ilang negosyo. Oo. Wow, that's good to hear. Yeah. So, I do believe that starting a business is a win-win situation, whether you will be up or down. So, how do you deal with fear and doubt starting a business? Okay. Lisod gamay sa ako ang kaugalingon. Una, kay ang akong mga ginikanan, wala yung ko'y kapangutanan nga mga negosyante. Kay of course, ang akong mga nailhan, kana ramang mga medyo mga monkey business ba? So, ang akong papa, policeman na narbaho sa gobyerno. Ako mama is a teacher. So, wala yung background sa negosyo. Muna nga, kandidato gyud ko sa failure. Mauna nga, from there, daghan ka ayong higayon nga madagma ta, masipyat ta, masipyat ka o kanang estimate, but maulang, padayon lang gyapon. Kay, until, you know what, until now, kung na ako'y i-venture nga usa ka negosyo, ganahan ko nga mo fail dayon. Why? Kay, kabaw ko, asa ko mo improve. So, from there, nga imong giswayan, mistaker lang yung kay ko. Kay daghan man gud kayong tao, nga brilliant minds, dreamer, di ba? Pero, dili sila doer. Ako is dreamer, doer pa gyud. So, kay to me, kung dili na ko i-try man gud,
di na ko mahibawaan kung tama ba ang akong nahuna-hunaan or dili. So, inana siya. So, kabaw gid tanong ang negosyo sugal sa nasa usahay. Yes, dili gid usahay ang negosyo is sugal gid siya, pero there are calculated risk kwang god. So, mao na nga kailangan nang gyud nimo nga una imong iampo sa Ginoo, ikaduha imong tun-an og maayo kung unsay negosyo nga imong sudlan, kay kanimang gong pagplano, mauna siya'y bridge nga ma-achieve na imong dream. Mm-mm. Okay? So, imo lang yung planuhog maayo para makakonek ka ba? Naa siya'y bridge nga maabot ka sa imong pangandoy. Tama. So, as a businessman, do you have routines to be followed? Or what are those routines if okay. naamang gani? Yeah. Ako gyud kay wala mang ko'y nakita nga mga example nga mga tao nga akong mahimo nga sulundanan ba. So, murag yung kong nag-shadow boxing, trial and error. But, of course, ang akong gibuhat, try, fail, enhance. Try, fail, and enhance. So, mauna nga, ang akong gibuhat, after ko nahimong license customs broker, of course, ang akong pagka-lisensyado, kulang pa man na siya, nga hinagiban, para mahimo kong sa makonsider nga equip nga customs broker. So ang akong gibuhat gyud ni continue ko og kanang enroll og mga masters, and then I attended a lot of several seminars nga gina-provide sa private and public nga mga institution. So naay mga libre, naay bayranan, of course do magtigong pa para makabayad, pero kailangan kay na nato mura ba og lapis ba? Mm-hmm. So, kailangan natong tahalan ang atong kaugalingon para muagit. Mm-hmm. So, sa nagdagan ang panahon, bisan ang lapis, mapudpud magigsigig sulat, magtahal na po ka. So, muiskwila na po ka. Mm-hmm. Mu makihinabi ka sa mga negosyante nga successful, and from their life story, you can learn something. Sa ilahang mga successful stories, imo siyang i-adapt sa imong kaugalingon, niya imong i-enhance gamay, then definitely, it will work. Wow, that's good to hear. Yeah. Alright, so, if you are going to compare your business versus when you are when you first started, how was your business look like? Okay, mahugid siya og 90-degree transformation. Right. Okay, kay sa una mang good is, of course, wala pa kay tay experience. Grabe gyud ta kayo ka kursunada. Kay of course, nothing to lose, right? Kay ang imo lang gyud siyang i-try para mas waya nimo kung unsay naa din ha. But this time ang God, because of those failures nga na encounter nako nga akong nasuwayan, kato nga mga failure nga na-encounter nako, ako to siyang gihimo nga mga stepping stones para for me nga maabot ko ato nga destinasyon. Kay daghan naman kay kog failure nga himo na kong mga tumdanan ba. So naabot ko dinhi kaninga level, layo pa kitas tinuod, pero kaluis Ginoo, arang-arang na compared sa unang panahon. So mahug siya og dako-dako gyud kaayo ang transformation. Kay sa una I work alone, and karon kaloy sa Ginoo, daghan na ta kaayong empleyado. So meaning daghan na kay tang pamilya nga natabangan ba. So dako kayong kalipay nako nga ang negosyo nga gihatag sa Ginoo nga rin ako nagamit nga channel of blessings to other people. Okay, so I believe nga gitawag na ta og Allin Costo, Allin Group of Companies. What yeah. are those or composed of what? Okay. Ang Allin Group of Companies is kuan siya composition on sa daghan kaayong korporasyon o kumpanya. Naatay katong una nako nga kumpanya katong Allin Customs Brokerage is a member of that Allin Group. Ang INR Allin Logistics kaning akong trucking corporate business is a corporation. Naatay R Queens International, naatay Mike International, naatay kanang Allin Cargo Express, naatay Allin Express, Allin Franchising, then MRI Shipyards, and then Container Yard, unya naatay Allin Rental, naatay Orient Pharma, kuhan ka ng nag-import po taong mga tambal nga ginasupply na to sa mga publiko. So, ubay-ubay na. Unya,
naapod tay upcoming nga kana bitong manpower services. O kaloy sa Ginoo kung itugot niya, mudaghan pa ang atong mga branches around the world. Kaysa karon 16 countries naman present ang Alin Group of Companies. So kan ako nakaduko ng R, kanang nay mag live ng RR Queens. Yeah. Imuha gid ay. Yeah, yeah, yeah. Ako ana siya. Ako man ang ipang mention sa una nga mag live sila, di ba, sa Dubai na siya. Yes, yes. So naatay company sa Dubai ang R Queens International. Mm. So mag-live sila dito mga produkto niya, daghan kay nang natabangan na mga Filipinos, especially during COVID. Daghan man kaayong, di ba, during COVID pandemic, daghan kayong mga Filipino nga natanggalan in kaug trabaho. Mm-hmm. So, ang pagka-natural nga pagka-negosyante sa Filipino, nang gawas niya, ang e-commerce that time, grabe kayo pag-show up. Pag-show up yun. So, dako kay siya o tabang ang social media, especially ang R Queens pod, usap pod sa nakisabay sa uso. Oo. Oh. So naay R Queens International sa Dubai and other countries, napod sa Pilipinas. Mm-mm. Alright, so karon usa nam gini siya kasikat nga akong ladunggan worldwide. We will talk about kuan sa imuhang Alin Cargo Express. Yes. We believe that Alin Cargo is not just here in the Philippines, but it evolving around the world. Do you expect that you can open Alin Cargo Express in other countries? Yes, as of the moment, 16 countries takaron and growing. 16. So, the recent added country last week lang among gi-launch ang Sydney, Australia. Oo, nya. Next week, if God will permit nga ma-approve na ang amuhang tanang permitting, mag-open po ang Alin Cargo Express Macau, China. So daghan kay tang mga Filipino around the world nga matabangan ani. So for now, daghan pa kay tag plano, but one step at a time lang para dili po ta ma-overexpand. Mm-hmm. Kay maulagi na ang lawas po na to, atong balansihon ba, kay lawas sa repuhunan ba? Alright. So, usara po na itong lawas. So, of course, kailangan atong balansihon. Oo. So, maulagi na sa ma-expand lagi na. Yes, the expansion is part of the roadmap sa company. So, kanunay na itong ginaampo, of course, kay kanita nan, gikan mani sa kahitasan. We are just a steward in this. Anytime, pwedeng kwaon sa Ginoo. Kaya, ang ato yung kanunay nga ginaampo, nga tagaantag wisdom niya, protection, o guidance, nga matagaantag mga sakto nga mga decision, especially exactly. Kay medyo layo-layo na ni ang among naabot. Daghan ka yung butang ikonsidera kung magtukod kag negosyo in other country, especially in our industry, sa tanang licensed customs broker sa Pilipinas, ako pa yata ang naay companies abroad related to the logistics. So, medyo challenging yet exciting. Kaya nga no, I am the first, challenging because wala ko'y kapangutanan, but I will embrace the impact. I am ready for any challenges. Yes. So, would you consider that Alin Cargo Express is the toughest competitor among the same industries? So far, medyo kuan na siya, medyo kanang challenging kaayo ang question ni mo kay toughest among the industry. Yes, kita ang naghatag og flavor karon sa industry. Yes. Because barato ra magod. Primarily ang consideration gid nato is we will be the cheapest and logistics nga maka-provide og best service in this industry nga no. Wala man gyud third party involved here. Ang atong mga kakompetensya sa other countries and even here, kung umhisgot tag diris Pilipinas, wala sila'y control over dito sa other country. So, kung pili i-presyo dito, wa sila'y control, anak. Kaya wa man sila'y say, kaya di man ilang company. Vice versa, katupong mga company dito abroad, wa po sila'y control kung pili isingil diri sa ilang partners diri sa Pilipinas. So, mauna nga, dito mo mark up,
the repod mo mark up mo nang mahal. In Alin Cargo Express man gud, walay middleman, walay third party involved. Usa lang ka korporasyon ang ilang ka istorya from other country to here. So definitely daghang mga shortcuts nga na-connect ni Alin nga wala na yung mga markups ba. So katong mga markup sa mga third party mao toy na eliminate, mao nang barato gyud kaayo si Alin niya. Dako kaayo na og impact og tabang sa mga OFW nga na narbaho dito abroad kay Kaybauta. Grabe ilang sakripisyo dito. Diba? So dugo at pawis gyud na ang ilang gipuhunan. Mao na nga they deserve to be pampered. Oo. Right. So sa mga nagpadala sa Alin Cargo Express, so how secure is the parcels of their back or their boxes if they will choose Alin Cargo Express? Okay. So nindot na nga pangutana. Alin gives 100% money back guarantee. Mm-hmm. Daghan kay kung mga competitor nga nitsaka ang kilay katong ako nang gi-launch. Kay to them, it's impossible. Nga nung posible man sa Alin Cargo? Because wala man goy third party involved. From the other country, kung di inagikan ang imong box, trabahante sa Alin Cargo in that particular country ang mo pick up sa imong cargo, padung diri sa Pilipinas, kami ang mo release sa customs o mo deliver sa imong balay nga imong gipadalaan. So, meaning, kontrolado ni Alin ang tanang movement sa imuhang parcel. So, since empleyado ni Alin ang tanang trabahante, so, ilagin ng ampingan ang imong cargo nga walay damage anak kay they believe nga kaning ilang pagserbisyo dakunig ikatabang sa panimalay sa usa ka OFW nga nagsakripisyo abroad. So, to us, we give utmost care sa pag-handle sa ato ang mga parcel. Munang safe yung kita. Wow. So, makaingon yung kanil nga kanang pag-launch good sa kuan, pag-launch good sa Alin Cargo Express, medyo nang hinay gitong uban. Kay, wow, good yung kasagaran nga akong nakita katong time kay ang inyo mangong ads is grabe ka paspas sa Facebook. Usab ikos mag-share ato. So, man ako yung mga friends nga, kaning Alin Cargo Express kay, kaning mo'y maayo-kaayo. Daghang ikog mga friends sa Dubai nga kasagaran, na picture sila nga, talangkuan nga Alin Cargo Express. And I'm so happy kay inyo pong na-promote ang kanabitong mga prices. Kumalay ka anang mga inong kuan, mga kanang manay magpada. Diba, mura lagi hapon og advantage po sa ilaha, kaya nasa ila'y benefits po in the future. Yes. So, ang mga Filipino nga natabangan sa ato ang company, grabe kay sila mo pasalamat. So, daghan silang posting sa Facebook, sa ilahang kaugalingon nga mga platform. Ilan ang gitawag appreciation posting. So, kana, dako kay namong pasalamat sa ilaha nga kanang nalipay sila sa ato ang serbisyo. So, maunay naghatag na mog inspirasyon nga amo pang i-improve, ipadayon ang maayong serbisyo kay daghang kinabuhi ang natabangan. Alright. So, kung makaingon ta, siyempre as a businessman, makaingon ka, unsa may pinakalisod nga imong experience isip businessman? Okay. Of course, kanang magsugod ka, wala kay pangalan, wala pa kay experience, lisod kayo ibaligi ang imuhang produkto sa usa ka customer nga wala ka experience sa imuhang serbisyo. So, mauna nga, lisod, mauna pinakalisod sa tanang mga aspiring negosyante. Kay una, wala pa manggo kay na-prove ba. But, magpadayon lang yun ka. Kay kung dili ka mupadayon, definitely, you will fail. So, kailangan yun nga, imog yung i-prepare ang imong kaugalingon nga, this is not an easy ride. Long journey ni, pero it's a fruitful journey.
Cargo Express, moving your products across all borders. Allen Cargo Express, moving products across borders. Member, Allen Group.